tutors. Ako si Teacher Krishna, ang bugiyakan ninyo sa paghatag sa ngalan o tingog sa matag usa ka letra. Alang karong bahina, katunan nato ang letra nga S. Mao kini ang dako nga S. O kini ang gamay nga S. Ang tingog sa letra nga S kay S. Susama og tingog sa bitin ang tingog sa letrang S. Ug karon, ikaw na pud ang muhatag sa tingog sa letrang S. Good job! Maayo ka mosunod. Anhinaw sab kita sa mga example sa mga pulong nga nagsugod sa letrang S. Saging. Saging. Sabon. Sabon. Sapatos. Sapatos. Sinina. Sinina. Simbahan. Simbahan. Very good! O karon, balik ko na ko og basa ang mga pulong og sunda ko. Saging. Sabon. Sapatos. Sinina. Simbahan. Well done! O karon, ikaw na pod ang muhatag og mga examples nga pulong nga nagsugod sa letrang S. Perfect! Naa jud kay nahatag nga mga examples. O karong bahina aron dili ka malimot sa letrang S, kuhaa imong writing notebook ug lapis ug puna ang pahina sa letrang S. Sa pagsuwat sa letrang S, magsugod kita og suwat sa blue nga linya alang sa dako nga S. Ug sa red nga linya, usab kita magsugod alang sa gamay nga S. Sama ani. One, two, three, excellent! Nahimo nimo ang mga buluhaton. Daghang salamat sa pagtan-aw. Ako ang inyong Teacher Krishna nga nagaingon, stay home, stay safe. Bye-bye!